Oh. Halimbawa ba, malahi ang tadhana. Diba, dili pa man kita kasal, no? Oh. Unya, sa lain man kagi kasal. Tapos, kaya ka, ay, tapos, gigugma ko ni mo. Ay, gugma pa kaskuha ba? Oh. Ano sa lain ng kasal? Ha? Ano sa lain ng kasal? Mao ganito na. Tama, kunwari ba na lahi ang tadhana, sa lain di kagi kasal, pero naigugma ka sa kuha. Oh. Unya, kaya ba ni mo mag-cheat sa imong asawa para lang sa kuha? Kay naigugma pa man ka sa kuha. Ha? Lisuda po na rin yan. Sige na ba? Ito baga, kuan man ano, kay huwag mo dito kabalo kung sa tadhana ba niya. Pero halimbawa raw na. Pero halimbawa raman na good. Gigugma pa ta ka. Oh, gigugma pa ko nimo pero dili ako imong nasawa ha, lahi ha. Sa lahi ka gikasal. Unya, unsa man mag-cheat jud ka para lang sa kuha. Alam man. Ay mag-cheat jud ka? Mag-cheat ko para si Moha kay gigugma man ta ka. Di. Mag-cheat ko sa kasawa. Ah, mao ba? So, di na lang dito magpadayon og pakasalan eh. Di na lang magpadayon og kasal kay ngano man. Oh, mag-cheat man gani ka sa lain. Sa kuha pa kaya na og kita na gyud ang makasal, di mag-cheat po day ka. Ha? Oh, saan mo? Ay kung kuan na. So mag-cheat jud day ka, ha? Ah, dili na ta magpakasal ha. Wala na. Dili na magpakasal katong sinumar na tong gikuha. Bisiyon ko to. Kasi unong saan mo kayo taka-taka. Cheater man day ka. Ano man? Kaya magani ni mo mag-cheat sa lahi ni mo na asawa. Unsa na lang ka sa kuha? Naibala na nako. Saan naman kayo? Ay, unsa? Ayun na. Kaya, mag-cheat kayo ko kay ikaw man ako ang... Saan mo ka? Masuko mo ka. Ikaw gani ako ang gugmaon lo. Ay, sus. Ako, sinong nawag. Naigugma po ko si Moha. Di mag... Saan mo ka? Dili dapat ka mag-cheat. Ay, kaya nalagog kay asawa. Nga nung mag-cheat man ka? Ha? Kay cheater ka. Kay cheater jud ka. Mao na ang kuandra tinuod. Cheater jud ka. Kay kung gigugma ko nimo, dapat mag-move on na lang ka kay minyo naman ka. Saan mo kayo? Sus! Ayaw na pag-explain. Mag-explain pa rin ka na kaklaro naman nato sa imong ingon na mag-cheat jud ka. Ha? O sabi ko mo, kung di ko mag-cheat, sa man di ka masuko? Ha? Hindi, nga nung masuko man ko. Kailan mo? Ay, sus, dawato na ko na ang imong gugma, mag-move on na lang ka. Kaya di man good pwede. Kaya na naman kay asawa. Oo. Pag moingon ko, dili ko mag-cheat. Masuko na po. Masuko na kay. Paano naman ka mag-cheat? Ano, masuko man ko. Magbagbuhat na ka sa kontubag. Di mo ka mag-cheat. So, medyo na ko rin mo kumaon. Hindi ba ka mag-cheat sa imong asawa? Asas. Para sa ako, ah. Asas, sige, atik-atik, oy. Ya, araman. Ya, si mong nawag. O sa ba, ipadayon ba na ito kasal din, ha? Di na. Saan mo? Isiyaw ko to sinumar. Di na tawag pakasal. Sorry ka, taka-taka. Nagpakutana. Da. Ako, kagasto na ko dito. Noon, saan naman kayo? Wag ko ilabot. Hala ka dra ka, cheater ka. Di ka pakaslan, oy. Saan naman, mauli na ka. Di ako, dayon itong sinumar. Buong araw na tayong may 70% off voucher mula September 1 to 10. Get a chance to win 50,000 pesos and check out live stream exclusive deals. Samahan ang inyong paboritong sellers, influencers, and celebrities. At check out now on Shopee Live buong araw.